ang panahon karong Huwebes, November 12, 2020. Ganihang alas 8 sa buntag ang Bagyong Ulysses gi-estimate nga nihimutang sa Cabangan, Zambales. Typhoon category gihapon kini dinadunay gikusgong hanging 130 kilometers per hour o pag-unos nga moabot og 215 kilometers per hour. Gairo kini sa direksyon na west-northwest sa gipaspason na 30 kilometers per hour. Ug tungod ini aduna gihapoy mga probinsya sa Luzon nga naka-signal numbers 1 to 3 samtang wala nay signal nga gi-raise sa Visayas area. Pero tungod sa trough o extension niini ang Palawan lakip ang Kalayaan group of islands o mga probinsya sa Visayas, posible gihapong makasinati og madag-umong kalangitan inubanan na sa mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. Pero sa pagpalayo aning Bagyong Ulysses, dako tag improvement sa atong weather labi na diri sa Visayas area. Katulo na ka landfall ang bagyo. First landfall at 10:30 PM sa Patnanongan, Quezon. Second landfall at 11:20 PM sa Bordeaux, Quezon. Ug third landfall ganihang kadlaw at 1:40 AM sa General Nakar, Quezon. Ug padayon kini nga nitadla sa kayutaan sa Central Luzon. Ug sa pag-anam og irog niini, gi-expect nato na ugma sa buntag o hapon makagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delfin. Daghang salamat.